importanteng balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RNN. Happy Easter Sunday sa tanan. Diyan sa bangatong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyo nga langit sumong tulumanon. Silbert Dongdoyano Senior alias Veritas. Makauban gihapon nato dinhi ang atong mga igsuon o mga higala. Sa technical side, si kasamang Danny Luod o gusab si kasamang Tax Ilumba. Pizza 1 sa bulan sa Abril, tuig 2018. Unang adlaw sa maong bulan. O hinaot kining atong pagsugat karon sa adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Maghatag kini kanato og pagbag-o no sa atong panaad sa pagkakristohanon. Atong mahinumduman nga usa sa atong mga haligi sa pagtuo no si San Pablo nagingon siya nga kung wala mabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo, kawang lang ang atong pagtuo. Ug tungod kay nabanhaw man gyud ug mao ni atong gisaulog na usab karon, mao na nga dili gayud magmaghawang ang atong pagtuo. Mao na nga kanato mga Katoliko nga ang uban nagtuo ko nga gikapoy na kay lisod biya ni magmintinar sa atong pagtuo, labi na taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi. Nya kay ang utok ra ba aning mga nagkadaiya kaayong pagsulay, ubos usab sa pagtugot sa atong Ginoong Jesucristo. Of course doon na po siya kanabang rason. Say makaingon ta nga Ginoo ra man po siguro gabuot aning mga tentasyon sa kalibutan. Now timan-an diya nato nga ang yawa, si Lucifer nga nahimong yawa mao gyud hinungdan ni ining tanan. Tungod sa gasa ni anang gitawag nga tug kabubutong gawas nun o kanang free will nga gihatag sa Dios sa iyang binuhat una sa mga anghel ug usab kanato mga tao. Ug tungod kay mipili si Lucifer sa pag disobey o dili pagsanong sa kabubuton sa amahan, mo nang nahulog siya sa pagmando sa Dios. O daan niya ang mga kunta-kwinta, mga 1/3 sa mga anghel ang nadaan niya. Buot ipasabot, mas daghan ang mga anghel nga nagpabilin sa Dios. O gunya sa dihang gisulay na usab sa Dios ang tao nga iyang gibuhat, sa iyang pagtugot usab no sa yawa ugon sa po iyang buhaton, pero doon na no'y limitasyon, doon na no'y limitasyon ng iyang pagtugot. Buti pasabot nga kung ang tao mo pili pod sa Dios, dili pod ka pugong ang yawa ana. Kung ang tao mo pili sa pagmando sa Dios, ang yawa dili pod makapugong ana, no? Ang mahimo lang sa yawa ang pag-broadcast sa iyang mga tentasyon, sa iyang mga lure, mga kanang galing mga enticement, kanang mga nagkadaiya kaayong panghaylo. Mahimo na niya, no? Gitugta na sa Dios, aron pod makita sa Dios, mahibaw-an niya kinsa tong mga tao, kinsa tong tinuod niyang
iyang mga anak nga siya gyud mao'y gipili. Di ba? Pero dili biya ang Dios mao'y naghimo sa yawa, ha? Kaya wala gyud giingnan si Lucifer sa Dios nga, "Uy Lucifer, pag-rebel din ako." Wala biya to siya ingni sa Dios. Kabubuton to ni Lucifer ang pagrebelde sa iyang magpubuhat. Mo nang nahimo siyang yawa. Mo na. Unya, ang tao pod mo, adunay dagkadaiya kaayong mga pagsulay nga gitugot sa Dios aron pud unta malig-on ta niining mga pagsulay. Ang tuyo pud niining mga pagsulay para malig-on ta. Pero sa nang kana galing sa gym, kung gusto ta madako ang atong lawas, mahimsog, dili biya na sa yun. Di ba? O di na sa yun, kaya mag-exercise, patulog, singot ka na mag-jogging, mag-barbell, dili na mo-exert mong tag-import, anak, kapoy sab na, no? Pero kung makalahutay ka niya na mahimsog, makuha ni mga imong tumong mahimsog ang imong lawas. Iyon na sa mga atong pagtuo, ka na mga exercises sa atong pagtuo mo na mga pagsulay, no? Kung makalahutay ta niya na, well, bulahan ta. Kay adunay ganti nga ihatag ang Ginoo kanato. Di ba? So, mao na ang atong pagtuo. Na-prove man yun na sa atong pagsaulog karon. Pag-ingon ni San Pablo diha sa basahon sa Korinto nga kawang lang ang atong pagtuo kung wala mabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo. Ug tungod kay nabanhaw man gyud dili magmakawang. So mao na pahinumdom natong mga Kristohanon nga gipangkapoy na o murag na hopeless na depressed na agi sa mga kalisod ba ka nga na-encounter sa kinabuhing Kristohanon, surrender na lang. Murag ipadapli na lang ang pagtuo, ang iba mangawat na lang, ang iba manhulis na lang kay lisod man kayo. Now, ayaw gitaon, no? Kay napamatud-an dinagi sa atong pagsaulog karon na dili gitaon na magmakawang ang atong pagtuo. Kita ang mga Kristohanon nagilutos o gibiay-biay ba o nagkagidlay atong kinabuhi sa pagsunod sa Dios. Ayaw tao, no? Ayaw ibaylo, no? Ayaw ibaylo ang atong kanabang glory, kahimayaan nga giandam sa Ginoo nato, gumikan lang anang mga kalisod, mga pagsulay, mga exercises sa atong pagtuo. No. Di na dunay baylo mga tinahog nga tigpaminaw. So, mo bitaw na nga kining adlaw sa Ginoo, kining Domingo, no? Mo ginigihimo natong espesyal nga adlaw, no? Natong mga Kristohanon. O ang atong katekism nga libro, no, sa pagtuong Katoliko moingon nga kining adlaw Domingo ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagkabanhaw, mao ni kanang gitawag natong fulfillment of the Sabbath. Ang katumanan sa adlawng igpapahulay. Lisod ra ba nituhuan sa daghan pod? Kay kanila Britas naabagoy mabasa sa Biblia nga adlawng Domingo fulfillment of the Sabbath. Gama ra man sa mga pari, gama ra man sa Santo Papa. Bitaw mga tinahod nga tigpaminaw. Kaya sa lagunas pag-ingon nga si Santa Maria, ang inahan sa atong Ginoo, usa ka maayo, buutan nga pagkababahe. Now, kinsa may musupak ana? Kinsa may musupak anang pag-ingon nga atong mahal nga inahan, usa ka babae, buutan, maayo nga pagkababahe. Example, panig-ingnan nga pagkainahan. Kinsa may musupak ana, kanang musupak ka siguro ana kadtong dili mutuog Biblia. Pero kadtong mutuog Biblia, mutuog gid ana. Pero ang pangutana, mabasa ba na sa Biblia litra por litra nga si Santa Maria maayong pagkababae, buutan nga pagkababae. Litra por litra ditang kabasa ana. Dita kabasa litra por litra nga si Santa Maria buutan maayo og example, huwaran, ehemplo nga pagkababae, ditang kabasaan as Biblia litra por litra. Pero mao ginang tinuod alang-alang moingon kag dili buutan, dili maayo nga pagkababae si Santa Maria. No,
Kano man ang nituod ana bisag dili na mabasa litra por litra sa Biblia tungod kay gipasabot sa Biblia. Nganong gipasabot na sa puto Evangelium nga sita sa Biblia kanang Henesis 3:15 naghisgot ang Ginoo diha og babae nga dili mao si Eva kay si Eva nahulog man to nagpatintal man si Hawa pero kanang Henesis 3:15 kana muna gitawag nato sa Katoliko nga pagtuo nga proto Evangelium but ipasabot unang maayong balita nga gipadayag sa Ginoo human mahulog o makasala ang atong unang ginikanan Adan ug Eva no pagkasala gid pagkahulog sa atong unang ginikanan Adan ug Eva na gi balita ang Dios nga dunay babae nga dili parehas sa unang babae dili parehas ni Adan og ni Eva dili parehas niya kay kanang babayan ako ng example nilagway diha nga makigbatok dayon si Hawa but pasabot dunay kompleto hingpit nga enmity mo nang gitawag bitaw nato siya immaculate si Santa Maria kay wa gyud matapti og buling sa sala ang gipagawa sa gi-preserve of course iyang giila ang si Kristo ay iyang anak ang Dios nga manluluwas pero ang iyang pagkaluwas kanang preservation nga ang Dios wala mo allow nga mataptan siya og buling mataptan siya og buling kay duha man ka klase ng kanang pagpanubos restorative og kanang gitawag natog preventive. Ang restorative nahulog na gyud sa sala mao nang gihugasan ta pinagis bunyag para malimpyo ta. Muna kanang restorative giugkat ta gikan sa sala. Pero anang mahulog kas atabay dayon dunay motulog og pisi dayon para maluwas ka ana mo na restorative pero ang kang Santa Maria nga kanang kaluwasan sumala sa pagtuong Katoliko preventive unsa may example anang preventive no pero sana bang naitaw maglakaw diya sa daan daan actually dili gyud exactly nga daan no pero gihimo lang niyang daan o sila ang daan dayon sa unahan wa siya kabantay na ay kanang atabay dayon wa siya magdanaw sa iyang giagian kay nakita man siya kanang babaeng matahong sa kilid nga iyang gitutukan tanaw gayo dayon wa siya kabantay nga sa unahan na ay kanang atabay now sigurado gyud siyang mahulog sa atabay kay mo magi kanang iyang ruta siyang agianan paingon magyud ana pero nay nakakita niya no niya gingilingi atong matahong nga babae mahulog gyud ta siya sa atabay pero nay naka-syagit nay nakaingon oy pagbantay kay nay atabay mahulog ka so pag kadungog niya sa pasidaan sa katong nakakita niyang naglakaw siya nga mahulog unta siya sa tabay now wa siya mahulog luwas siya pero preventive ingana ang atong mahal nga inahan usab kay unsaon na lang og si Santa Maria nataptan gyud og sala na dili matuman ang gihulagway sa Henesis 3:15 nga adunay complete enmity tibuok nga dili pagtakbo ba si kanang babayhana og ang Hawa na walay kompleto tibuok nga sana tawag na enmity sa manas Bisaya ng enmity anang dili ba magtakdo kung si Santa Maria god nataptan og sala but pasabot dili hingpit dili tibuok ang panagbatok so ang mga Catholic theologian mo sabot ana nga so ang kaluwasan ni Santa Maria preservation not restorative kay aron matuman dyan na matuman mo yun ang nasa Biblia matuman mo yun ang nasa Biblia nga si Santa Maria adun na hingpit labi na hingpit nga kanabang panagbatok sa Hawa so kung nataptan siya sala so dili hingpit ang panagbatok niya sa Hawa di ba so ang Catholic doctrine yun mo'y mas kanang plausible mo ba na ito sa in English mas kanang logical labi na katong anghel ni nag-ingon ngadto ni Santa Maria sa San Lucas nga si Santa Maria sa Grego kikaritomene puno ka sa grasya
Unya sa kung ayaw nimo glantaw na sa grammar, masabot gyud nga nalimpuhan na. Ana ba? So, ihulagway gyud niya, no, kung makasabot pa sa Catholic teaching, makaingon yun nga atinuod yun ng pagtuong Katoliko. Pero before nga nahingon ni siyang dogma nga wa gyud lalis, nagkadaiyang debate ani. Kay ang mga theologian nagbangi pod. Bisan mga theologian ng Katoliko wa magparehas. Kinahanglan yung mga theologian ng Katoliko nga mo subscribe anang Protestant interpretation. Pero wala man goy gift of infallibility ang mga theologian. Only the Catholic bishops in union with the Pope, successor of the office of St. Peter. Di ba? Kanang gitawag na itong magisterium, final arbiter sa kining Biblia. No? Magisterium. Ang mga apostoles, pinanguluhan ni Pedro, mo na magisterium, mo na Supreme Court. No? Ganun may nga madaan na. Kaya kanang Supreme Court bitaw na ito na ay mga justices din na po Chief Justice. Now, ang original gid ana para nako murag nakopya ra man na sa atong Supreme Court nga dawhanon, no? Actually ang gauna-ana nga principle ang simbahan man ang iglesia man gitukod ni Kristo nga ang mga leader sa pagtuo mo na mga apostol day na ay chief katong tinugyanan si Yahweh mo to si Pedro. Mo na Supreme Court na to sa Biblia mo nang minaw tata. Nila. Mo na mga theologian nga Katoliko magdebate man na dili magparehas pananglit magsungi si Saint Thomas Aquinas ug si Saint Agustin. Now, dili man sila final arbiter. So mahimong magsumpaki sila sa ilang personal views. Pero ang final arbiter ang tingog sa mga apostol pinanguluhan ni Pedro. Unya, wa naman to si Pedro o mga apostol ang ilang mga sumusunod na dayon. Pero saan nga itong Supreme Court naman ay succession. Dili man ka ng atong Chief Justice ron magsigi nang siya. Mapulihan mo po na. Pagkawala ni Pedro o mga apostol, naapon sila mga sumusunod. Kaya naman sa buhat 1:20 kung ang katungdanan mabakante doon ay mapuli. So, wa may laing makapuli ang katungdanan ni Pedro o ubang mga apostol, mao man mga Santo Papa o mga obispo na to, mga kardinal, no? Kanang kardinal obispo na ha. Gi-hierarchy na to agis kadako sa simbahan, no? Na fully developed yung kayo ang simbahan, no? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Then, dunay debate hangtod nga naka-desider gyud ang magisterium nga wa gyud lalis. Immaculate Conception gyud si Santa Maria. Bisan pag ako willing kay ko ana bisan nasa makigdebate. Dunay manghagit na ko ana nga tema. Kanang pagka Immaculate Conception ni Santa Maria. Nasayod to sa mga objection. Daghang mga tekstong gamit pa nila na. Kanang tanan ko ng tao nagkasala. Atong atubangon na. No? Atong establish lang diha. For every rule, there is an exception. Si Jesus Christ dayo, exception. Tao man si Kristo, pero di mo kaingon nga nataptan itong buling sala. No? O nganong si Santa Maria, apil ana, well, ato nang mahisgutan po sa debate yun niya. Huwag mo imagine kung mutugot ka ang Diyos na mataptan ng sudlanan sa kaalam, mataptan ng buling. Now, ako nang gisgutan sa atong pagsaulog ron sa Lord's Day. Kay mo man ni paklaro ninyo nga at kining atong pagtuong Katoliko lig-on kay nis nga tanan. Now, mo na nga maulaw ang tatang mga Katoliko ba nga kung dunay mangutana na to musaway sa atong pagtuon murag makuta masakpan tang murag wa ti ta katingog. Para na ako insulto magyud na to sa atong pagtuon naman. Kay ako natun-an mo yun ako ng history sa mga debate sa pagtuo. Pinakalig-on yun nga argumento Katoliko. Pero mura lang ni siya gulang kung di ta kabalo. Ako di ay niagi mong yuguana. Niagi yuguan nga wa gyud bro ko katingog. Giguyango lang tanaw ra gud nang nay mag-Bible study dayon mga Katoliko maminaw day nay pastor ministro sa laing religion may magsangyaw diha. Then Katoliko nga giwalihan nila wa gyud hanaw digili kahibalo hapit pakli og Biblia. Di magsigilig yung uyango di pagkahuman sige pastor maguyog nako dito pabunyag nako ninyo. So muna luoy kay da. Pero I tell you, no, tun-in ninyo pag-ayo ang atong pagtuong Katoliko, di ba masangkap mo, malig-on mo.
Inigkalig-o na inyo andam nga, biisag asa pa. By the way, karong sangka, mga tubang na putag debate, no? Friendly debate, no? Akong higalang Adventist. Natangin ninyo niya sa sangka sa katurungan, alauna ngadto sa alas 2. Usab sa atong programa po sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders pagkagabi alas 8. Mapil gihapon ko diha, no? Kung doon may panahon, mutugot ang Ginoo. Now, 2 minutos na may nahibilin. 5 minutos na may nahibilin sa atong segment karon sa tulumanon. Now, akong ipadayon tong divorce, no? Nga topic na to sa miaging Domingo. Dayon nato'y nag-message na ako sa Facebook kay iyamang napaminaw tong atong recorded na sa YouTube. Topic na to last Sunday. Nag-ingon siya nga pangutana niya gusto niyang hisgutan karon, no? I'm sorry nga piki na nato niya hisgutan, pero sige lang, no? Anyway, napamantay programa po sunod Domingo, kung itugot pa sa panahon, itugot pa sa Ginoo. Now, ato na po nang ipadayon, no? Kung di nato matibawas ang dapat nato unta mahisgutan karon. Now, ang pangutana nga naman kuno nga si katubang kaso ni Gabby Concepcion o ni Sharon Cuneta. Nga nagkasal man gito sila. Kanya nga nung di man ka mutugot ang simbahan og divorce. Yang nga nung gikasal man tug usab simbahan. Gikasal man tug usab si Sharon ni Senator Francis Kiko Pangilinan. Naunsa man ang pagka unsa ana. Now, lamin ang tagato ng detalye kay medyo complicated mangguning estado ni Gabby Concepcion, no? Di pa po kay ko makakuha gyud sa tibok istorya. Pero sa ako lang ginahibawan to cut lang short ba para mamubo lang. Katugong kami niyo ni Gabby o Sharon gideklara nga invalid. Ana bang na-annul ilang kami niyon. Kanang annulment dili na siya divorce, ha? Ang divorce valid ang kami niyon doon giguba. Gibad-bad. Muna, valid ang kami niyon, then giguba. Muna, divorce. Ang annulment, declaration of invalidity sa marriage. Pag na-discoveryhan nga, naamay breach, naamay katong, di waman da ito ma-comply ang mga requirements sa tinuod nga kami niyon. No? So, madeklara na siya nga invalid, but pasabot, walay kasal nga nahitabo. Kaya invalid man. So, invalid ang kasal nila ni Sharon na pamatud-an. So, but pasabot, dili gud sila legally kasal si Sharon o si Gabby. Ano itong seremonyas, pero dito matawag yun o kasal sa tinuod yun nga pagkuti ba sa ilang kinabuhi. Now, di lang ko mahisgot sa ground ana, kaya di pa po kaiko na swito. Basta ang annulment of divorce, di na parehas. No? So, ang annulment, nagdeklara nga dili balido ang kasal ni Gabby o ni Sharon. So, kay invalido, so dili kasal to nga legitimate. So, pwede yun siyang kaslon si Sharon ni Senator Francis Kiko Pangilinan. So, mga ang tubag. Now, di ko makadetalye og mayo ana kay wa naman tay panahon. Now, ang ato lang mensahe, no? Ako untang i-expound pag-ayo ning beauty sa kaminyoon. Labi na kung dunay mga daghang mga pagsulay. Kadong akong giingon sa miaging Domingo nga kanang gitawag og redemptive suffering. Nga it's a privilege, himuon ta na itong pribilehiyo, no? Sa mga magtiayon ba nga kung lisod ang atong panimuyo, daghang mga problemang giatubang, dili unta na ito naisipon nga negative, no? Sa mata sa pagtuo, himuon unta na ito na siya nga kabahin sa atong mga pagsulay. Nindot kayo kung napunta tayo panahon, siguro sunod Domingo na lang, ako na lang siguro nang ipadayon sunod Domingo, para makuha na ito, masabta na ito pag-ayo, ngano ang simbahan, dili gyud mo tugot og divorce. Dili gyud mo tugot og divorce. O atong mahibaw-an pod nga kung nagkalisod ang atong pamilya na ay mga problema, unsay makuha na ito diha nga espirituhanon nga balyo. Kana bang kuan
nga unsay makita sa Ginoo diha kung nagpabilin ta sa atong pagtuo, nga mao na silbi natong himuon natong bahandi. No? Kay naman gyud tay bahandi dito sa langit. No? Akong i-share siguro ninyo sa sunod Domingo puan unsay bahandi anang mga pagsulay sa kinabuhi. Then ato lang i-specific sa kami noon. So, wala naman kayo panahon pag-discuss, ana. So, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Happy Easter Sunday sa tanan! DXVR Tatak RMN. Kipahumot nga garden bloom bago ka ayon ikan sa downy. Kipahumot nga garden bloom bago ka ayon ikan sa downy. Never garden bloom kipahumot sulay din sulay bagong downy garden bloom. Kipahumot nga bagong garden bloom sa downy. Bagog gikan sa Downy, best ever Downy Garden Bloom. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Ang galing-galing sa presyong magaling din. May tanong kami sa mga misis. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milyang-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Ang galing-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Unsay bula-bula? Kining akong sabong pangligo. Wa pa gani mahurot, murag di na mo bula. Misis, Shield Bath Soap ang gamita. Bula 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 bula. Kusog bubulaag na ay effective antibacterial ingredient para patyo ng germs. Shea butter tabang para dili mag-drying skin. Kahit pawis na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Ug sulit na sulit. Bula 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 bula. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang lapad sa ulo, hilanat, pamaul ug bughat, pahitayon ka. Asaman ka sa daan nga naandan? Pagbago na! Fast forward na sa ginhawa, mag-Rexidol Forte, paspas banat sa uban, sa sulod sang 12 minutos lang. Mao nga paspas balik, gikan sa sakit, paspas balik ang imong kadasig. Rexidol Forte. Trusted quality healthcare. Yun yan. Paracetamol and caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste?